Naog daw ang tulo ka tindahan. Lakip usa ka balay atol sa sunog sa bayog Zamboanga del Sur. Problema sa kuryente, usa sa mga ginalantaw nga hinungdan sumala sa BFP. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Lagi ang kalayo. Nangalisang kini mga residente diyang milamoy ang dakong kalayo sa pipila ka tindahan sa Purok 9, Barangay Poblasyon, Bayog, Zamboanga del Sur, pasado alas 8, Huwebes sa gabi. Gani, makita kini mga baligyang motor sa usa ka tindahan ang gipanglamoy sa kalayo. Init na kayo! Gumikan sa kadako sa sunog. Gisaka kini sa third fire alarm status sa BFP. Nadeklara kining fire out human sa halos 3 ka oras. Human sa sunog, ug daw ang 3 ka mga tindahan nga gilangkuban sa art sign shop, barber shop ug usa ka tindahan sa motor parts. Nalakip sab sa nasunog ang tapad nga balay kung asa nagpuyo ang unom ka individual nga magkabanay. Hinuon walay angol sa hitabo. Ginasuta pa sa BFP ang kinatibuk-ang danyo sa sunog. Posibleng problema sa kuryente ang tinubdan sa kalayo. Posible sa kuryente siya. Pero karon dili pa na mo i-confirm sa investigation. Gilayong gitagad sa LGU ang magbanay nga nasunugan. Samtang nagpahimangno ang BFP, ilabi na sa mga tindahan una manirado. Kung natin mga kuryente, kung di na nato gamiton, i-unplug o i-off ang atong mga appliances. Especially po sa atong mga LPG, check every time. Now and then, kung di na nato gamiton, atong i-close, atong kaon mga dirts, mga oil para dili makastart og sunog. Especially sa atong upcoming Christmas season, tanang mga Christmas tree dapat naka-ICC o dapat dili nato i-overload ang atong mga linya. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.